What's up mga achop? Welcome back sa akong channel. At doon na napud tay video karon. Manlaag na pud ta mga achop sa Carmen, Baguio District. Daghang salamat sa mga nag-subscribe na sa akong channel. Ug katong mga wala pa naka-subscribe, palihog kog subscribe mga achop ug pakipindot na lang pud sa notification bell aron updated ka sa akong mga umaabot nga mga videos. Daghang salamat. Ug dili na nato dugay-dugayon pa. Tara na. Good morning mga achop! Shout out! shout out sa mga taga kami diri sa hacienda ni Shawn Michaels. Bugnaw kayo diri mga achop. Tukoy! Very good. Butan man ni nandogi. Oy! Aras tungod ang durian mga achop. Wala to na yung matagak ni. Kasi na yung matagak ba? Na plantitos and plantitas. Naman yung collection na yun si Kuya. Kauban nga nagbike gikan sa Davao padulong diri mga to mi sa sapa unya sapa ligo ta bugnaw kayo mga achop. Boss unsay masulti nimo sa katugnaw diri boss? Wala ko masulti boss, krog-krog ko mo. Pero okay lang masanay tanduay. Okay ra. Wala ko nang katugnaw gabi. Mga kachop. Bago maligo sapa, pasulan sa tak. Samot katugnaw. Ayan mga habay. Natagak. Nahulog siya. Wala ni siya natagak, nahulog ni. Kami kini mga bay. Natagak mga bay na. Nahangbong. Nahangbong. Shout out sa mga taga Guadia. Taga-asa ganit ako. Shout out sa mga taga Yangga Biao. Buakol. Natagak pa siya mga atso po. Tara. Nanatay baon sa sapa mga katso. Kuya siya na puno. Ang kuya na matagak ka nga magtindog ra ka diya. Pakay gid mo sa Carmen Kalinan. Lami kayo ang Other Bells homemade pizza. Tag 120 lang mga achop. Ay chiffon cake 100. Napoy mga tuna pa nga. Barato lang dire mga achop. Una mo sa Carmen, Baguio District. Rina, mas tagay na sa kasop. Paano mo ha? Kakakuha isa na bumba sa anak. Pesticide na. Mga matay na. Mga atsal ang gipang tanom dari mga achop. Dagang kay atsal. Bantingan nila na kay bro. Hangin lugar. Garden ni Other Bells. Guys, mo ni si Boy Maoy. Kaon mo. Panguha mo diri. Nakol? How dari mo kulay. Awatan mi. Ngawat ra kay durian. Ngawat ra man kay durian sa nakol. Hinayon ra ginasiyan ninyo pagbuak.
with love ba, with Ana. para lami ang durian. Ana na siya sikreto ah. More sikreto May kol. sikreto hinahinay ra gyud na siya mga ka-atchop. Mga atchop. Kami kaya itong durian mga ka-atchop. Nama mga ka-atchop. Mga tropa puti. Atchop. O diba? Bagong tagak ni mga atchop katong sa kanal gani. Uga ang kanal ni. Mga sa mi mga atchop. Ali, mga ta ninyo. Ano yan mo? Uy, nag-bike na di. Ah, sabi si Baroko. Lokol. Atchop. Grabe, i-bike ra gyud mo bike. Ay, ikaw ba, Kol? Ay, ngon ha. Kaon sa, Kol. Relax ha, relax. Di kan Davao, padulong diri sa Carmen, gi-bike lang. Kuya, o kayo niya mong migo. Limpyo o kuhan. Aning subaonon nun niya. Sugbaunon, ako gibutangan kay tubig para mabuhi siya. Saka raman mo sugbahon, mayaya gud ninyo. Akong gitubigan mga ka-atchop. Para mabuhi. Dili kay siya sugbahon eh. Ay, mo ano yung buyo. Abi lang ato ng sudano na. Kaluyan eh. Ano niya na pagbuhak koy? Ikaw kay kamugulan sundang. Ako mi. Dala. Buy maoy. Buy maoy. Yawa ni mo, Kol. Hawat mo na kay ka na, Kol. Dagang kay naadre mga atchop. Naibotong, durian, gulay, kompleto. Dorabel's Farm. Color bells. Wow. Adra. Aman ron. Ay, napito ba no kinang ginatulak nila? Ay, uli ko diri kay naday babae nagbike. Isod ako sa tong itulak.
sapa karon taon-taon. Alright mga achop. Baktas kami padulong sa sapa. Ang guide na mo. Si Barok may guide. Ay si Barok tayong guide. Ito na takol? Wala mo naman. Let's go. Ano ko itinil ka koy? Ini ang Barok ah, si Barok. Yawa gini mo. Nagduda juga ni ba. Lapo kayo. No, una na. Nawala kita siya. Nag-una na guro. Na mga talong dre mga achop. Trabaho na ko, manang maning kamot sayo kayo. Sili, mamunit sa tagsili. Sili mga kachop. Mga kapre dire. Mga sagingan. Sagingan ni Librado. Other bells. Kachop. Pangisda tayo. Kani dire. Yuta ni nag-race, yung arkilahan sa doon. Ah. Okay kayo? Para managhan. Walato, kapang bata pa. Para kay Nessie. Jun. Diri daw agi. Oy, nasaga tong tour guide. Nasaga tour guide. Mauy. Buy maoy. Mauy. Nasaga tour guide. Ngala mata kibuloy naman siguro matukan siguro ito. Ay kanina lang isa. Ako daw ikuan ako ng extra base. Dili tower sa Smart Auto. Ah, gidi ay. Anong tower sa Smart Auto? Atak sa takon. Dili mag-review sila. Ay diri pag email sa ta. Dili kusog na dili. Email atak. Dili kusog ako. Kusog signal day dire. Oh. Pero bulokig kayo. Wapo mo kay dire. Relax kayo ah. Inya pa dire, ilagay pa niya dire. Anto dito sa pa daw tumoy. Po dire magtukod kag kon dire, payang. Overlooking man oh. Kana lang dili na pero tuturo kay ngano. Ay kailangan ako mag-signal karon. Email call. Atak. Kaya niya ko, yun kaya ko. Research sa kong atop, Bisaya. Good. Very good, dog. Tara takon. Sobraan. Ano ito speakers niya agi oy? Bato pa dai ito sige sa balik. Ano mi agi mo ta dito kul diara mo dai tara. Uy, yes. Ito pa dito sa baba. Layo pa kayo. Baktason. Laya. Sobrang sapa. Layo pa kayo Baktason. Uy, asa ka agi uy. Ako, sungkod. Kakao. Senior citizen. Wapo kayong view ba?
Stop over kay mag-picture sa. Wah, oh, maramag bas. Hinog na. Ano ko balota ko ni? Ay, balukot. Kaya balotora mo na yung kuhan. Kaya bahala na dapat ba. Dugo-dugo na ko kitaan ni ba. Hi. Nice to meet you. Dedre. Pinagpawisan kami ng maraming singot, mga atchop. Dol na may dol. Wow. Uy, kakatagwan. Kakao. Mo din yung kakao din. Wala pa. Wala mabiyang. Atchop. Dami ay. Dol na may mga atchop. Wala bikin dito. Wala man siguro. Dol na may sa sapa mga atchop. Taas-taas kong baktas. Pero kaya ra. Nakamanday ka dira. Ang balay, yes. Hatag be. Patag ng jud. Balo ko makaon pero ang pagkaon ba. Apil lang na panit ani. Apil. Aslom? Lami man dining kakao no? Ano chop? Intense. Chop. Sa una gyud ko. Inodo nila ikaw no nimo motrok sa tiyan? Ang pagkaon ani apil panit. Kaya ra, baktas Will. Diri daw tagi sa pikas. Kaya ra. Pag-problema na pag-uli na pud ron. Pasaka. Ang pag-uli na pud ron problema. Wa daan. Wala pagpawalas ka kapoy. Kita be. Let's go. As kayo mong isaka. Hangak. Nami ah. Katuday ka. Ano mong isaka mga chop. Dungog na imo ang saba sa ang tingog sa sapa. Yay! Ana sapa. Asan eh? Asan eh ang bakanan? Nade. Gagi. Atong gikuanan sa una ko, asa to dapit? Ah. Kachop! Si Brad Noel na kachop! Git nagkakaw! Kami ang bakayan ka? Ito kas! Asa ko man yan? Bakan, mga kachop! Siganan ay ng kilo. Atchop. Pauy!
Bugnaw kayong tubig mga chok. Eh. Ito dari sa sapa. Jalan kan? Dari namin maligo mga atchop. Samot katugnaw kay nag-ulan. Ha? Lain man to. Chop. Boy Maoy. Show Michaels. Oh. Tata ko kami din magkakalusot. Gani. Eh, nakailan mo sa sigurado ni. Lami kayo ni kuan pod kanang deep fry gani. Syria ba? Oh, deep fry gani. Di mo kaon sa Okay no, bitong kuan ba. Anong butter ba? Malusot na. Oh, malusot. Sila tiuna jud na. Lanya ka to. Lanya ka to kuan yang ipang. Biradahe cool. Mga works ba? Oh, dawal. Macho works ba? Boy Maoy. Ready na pang sugba ni Boy Maoy. Boy Maoy. Ay, tahugot. Mga macho works. Litson siguro na baboy na. Mulitson man siguro tar eh. Ate-ate kung naya kay gitugnaw na na. Atchop. Panga. Tas napajoy. Pantat. Napunguton. Tara na mga osa. Napajoy. Yum yum yum. Ay, hindi ba? Ulan. Ulan. Taon mga atchop. Okay. Diatak. Ibanin mo kuman ko sarap. Sarap kan on. Ah, naipanghugas sa silid oh. Oh.